Ha, unsa man? Sayaw. Kadali ra mo sayaw. Ano po karon? Sipaan na po karon. Sipaan nga, di na Sipaan masipa. ba itong niagi biya kay di ko kabalo. Di kabalo kahaw na ako gipraktisan ko na unong Sige na kabulan. be. Patay, pre. Ayaw na dito na di ko gusto mamutanom. Karon man dito, no? Gani karon gani day. Pero na-practice na ko ikaw. Problema ko ani ko ba. Ano man? Ikaw, Ay sis, okay problema kabalo ko. Sige kay. Kahaw na ako. Sige ani kwan. Kanang music ya kay sayangan ako. Wa kay music no sa Sige ingon ba? Ako'y sayaw. Paro paro G, paro paro. Oh, diba? Ikaw, Ikaw, pre. simple ikaw daw. Kahaw na ko ana. Ayaw na. Ha? Masipaan na po ka sa bron. Kahaw na ko musayaw kamo lang duha problema jud mo ron. Mo mosayaw ko? Sige na, Sige daw, ikaw sige daw. daw. Sige. Samahan ko niyong kanta. Sige. Sige. Paro paro G, papa paro paro G, paro paro G, papa paro paro G. Oh, di ba? Ikaw daw, ikaw daw. Sige daw, testingin daw ron. At ako mga ka-gym. Tagal niya, be. Tawa bitaw, pero unya. Sige. Sige. One, two, Five, three, go. Paro paro G, papa paro paro G. Okay na to? Sige pa, isa pa. Sige, tab. Sige. Sige. One, two, three, go. Paro paro G, papa paro paro. Ako na masaya Ikaw daw, Jim. Wait, wait. Yan. Tawa, tawa, tawa. Sige daw. Ay mo katawa, ay mo katawa. Eh, Ay. sige daw. Karon pa mo kita how dun sayaw. Sige. Sige na, kanta. One, two, three, go. Paro, Paro. Sa imuha. Lahi mo na imuha. Ang katawa mo. Ano, binat mangga. Di mo na ana. Unat na na ba unat. Unat. Sige, sige. Tama, okay. Sige daw. One, two, three, go. Paro, paro, G. Paro, paro, G. Oh. Ano mga Jim? Patay karon masipaan na po kag usab ron. Tanawa. Practice di ko kabalo, prog actual na how kay ko. Na wala pagyan pa mo niya. Tanawa na to niya. Tanawa na to Ay. niya. Basta practice di ko ganahan kanang way nagtanaw nga audience, adi ko ganahan. Mas kanang kambugero na awang ng lawas nimo, murag bara. Lisod pa kay dikiyay, mo na anak pa gyud. Sas. Tara, tara, tara. Iso na po to ron. Ya asa mo to makita ang brother ron? Sure daw, kanta sa tong grupo. Oy, boss. Oy. Morning, boss. Morning. Hindi na naman ko diri. Pasensya kay boss kay ga-practice practice sa misdalan ba habang gaadto mi diri ah. Nga, Dali. kato akong assignment sa inyo ha, na, kuha na ninyo. Ay, howd na kay mi boss. Kuha na. mo ron. Oh, howd Boss, na kay mi. dali rato, boss. Kuha na tong gitudlo na ko dati. Ay, kuha kayo. Ayo. Kay na po tayo bagong stepping tunan. Unsa na mo stepping ko na? Basta, sige na be. Ikaw Jimmy, be, pakitaas ako sa kwan. Ah, di ko gusto mo una po. Ha? Di ko gusto mo una sila po na ako. Ah, ikaw ron Ray. Pakita ko atong kwan diri be. Bokor. Tagal. Ayaw kong talik dito ato bang kay na ditong tao na nanaw. Mapitarong ba? Sige. Gina boss. Sige na ba kanang ay kong pakitaig Sige na. kuan ha. Kantahe ko da. Sabi. Unsa ka lang pud na kantahan. Tagal. Bor. Saan na? Saan na bro? Ibunan lang ko nimo di ka magtarong. Sige. Ako Dire, nga dire. gid ron. Kantahe ha. Sige. Tarong ha. One, two, three, go. Go. Ayaw kanta, siya ray pakanta ha. Sige. Gina boss. Sige. One, two, three. Five, five, five. Sabi. Luya kaayo. Si. Five, Tagaing kinabuhi imong gitrabaho ba? five. Gina. Sige na gani no. Kina to Mukhang boss. balikan ko eh. Abot Saan na? na. Dito tanaw sa tao di kay Sige. para pa ana sige ganas pa. Saan na diri man nuong kamo Di ka balo, eh. Sorry, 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 sorry. Tanaw sa audience ba? Sorry, sorry, sorry. Sige, sige na boss. Sige. Ito boss. Luya lagi kay ron ron. Luya jud kaayo. Sige, sige, sige. Sa maka nagkaon ka? Magani boss. Sige. Na. Sige na. Oh, kay taga diri na akong dugo. Abot Ay, ay. ron diri. High blood na. Sige. Sige. One, two, three. One, five. Sa abot ron be. Wa may tubig diri ron, mura magkag Tarong nga ba? Tagay ko example, Grace. Example eh, God. Dire. Example eh. Pakita. Sige. Sige daw. Nga ako no. Oh, dili ay sa dito lagi ato bang sa kuan. Diri karon pero matunan ti ka. Dungan ta. Kana. Oh. Inani ron no. Tanaw, tanaw, tanaw si Grace. Eh. Paro paro G. Paro paro G. Paro paro G. Paro paro G. Oh. Paro paro G. Paro paro G. Ana raon. Sige daw. Simple na kayo. Ayaw gayo kusugay mulikan kay dahil makaitan-aon. Sige daw. Ah. Sige daw. Stepping na Sige. Sige. Sige, sige na boss. Stepping Sige lang na. kagamay ron. One. Nya ra karon, be. Dito sa ka para sa be. Ikaw si Jimmy, be. Ako? Ay ka. Be. Ay Ako? kung na nga pareha po ka karon ron. Murag kana jud guro. Ana jud guro bitaw. Sige, Siya be. piniperting practice kini mo. Kanta be, kanta. How na daw Ikaw kay ra siya? lagi mo kanta sa sarili mong sayaw. Sige na. Sige na. Okay. Sige, tiyo na. Paro-paro G gani. Paro paro G. Sige na ba kaya Sige na, una, oras ano to? ganagan. 5 minutes na siguro Paro ni. paro G. Paro paro G. Diha ba nga Nindot as duol para makita ni mo unsa lagi ko diha. bayaw. Diha ba diha. Paro paro G. Paro paro G. Oh, Oh. how daw kay siya mo? Ano bikang kang king. Ano man lagi? Budot mo na. Oh. Budot ba na? Paro di ba budot. Ay si kuan kuan ba. Sige. Sige. Hindi kay kang gudot sa Jimba. Imbis gisapot ko makatawa ko. Sige na. Sige. Oh. Paro paro G. Wala gyud, Jimmy. Tanaw ka ba? Eh, pakita, Grace, be. Pakita, Grace. Ikaw, maminaw. Tara, pag-observe. Paminaw pa, paminaw dito ka. Tanaw. Bukor G. No. Paro-paro G. Paro-paro G. Makaimbot ay gamay Hindi mo. naman ko ni mo yung step 3 oh. Paro-paro G. Oh, ayaw. Ayaw, anak. Mura akong Tanaw, kalog. Jimmy nga. Sige. Ano bro? Butterfly. Paro, G. Ah. Pa, pa. Eh, simple ra ba? Simple na kayo. Hindi rin mo yung step Ay, 3. sige. Mura makagbangkiyod nga langgam, eh. Gay, go. Sige to, pakiusap to, pakiusap. Paro-paro G. Ah, anak di ay, di anak. Dili, ana. Ana ba, ana, oh. Ana. Ah? Paro-paro G. Ayaw di anak. Paro G. Oh, sige, go. Mura Okay. kang musalong daw kay sapak dere. Paro paro G. Paro. Oh, hapit na, hapit na. Sige, dagay, kusga. Sab sab. Kusga, Sige. kanang sexy gamay. Paro paro G. Paro. Kupo ba? Ikupo. Mali man na. Kuan ba? Ay, ano, ano? Ana ba? Ako mo lang, sige. Stop. Sige na? Oh. Mura ko. Dire na lang kay Grace, be. Dire na lang ka sunahan, Grace. Tuloy sila. Sunan ninyo kung unsay gilihok ni Grace. Tuno na mo. Oh. Tingin ka. Sige. Sige na, Three, Grace, ha. go. Paro-paro G. Paro G, pa paro paro G, paro paro G, pa paro paro G. Paro-paro G. Oh, kabalo man lagi mo. Paro-paro G. Paro-paro G. Oh, kasa. Karon kato nga action, ipiko inyong tuhod, Grace. Ipiko. Na? Oh, kanang murag mo down ka, murag kumbaga spaghetti pababa ba, ibaba gamay. Sige. Sige, one, two, three, go. Paro-paro G. Paro G, pa paro paro G, paro paro G, pa Pagiting pababa man ka, boss. Sundong ka lang ang lihok ni Grace ba? Sundog akong lihok ba? Di kayo magpataka ka Di nila. window mo, ismok dito gamay. Sige na. Sige, one, two, three, go. Paro-paro paro G, pa paro paro G, paro paro G, pa paro paro G. Oh, may lagay niyo gusto ko. Nilikod na di ko. Baba, ibaba inyong kuan ba? Ibaba. Sige. na. Baba, di baba. One, two, three, go. Paro-paro Paro G, pa paro paro G, paro paro G, pa Tama ni boss nga pagiting pababa. Sundua lang ba, sundua. Di makaya, boss. Oy, Di pila na papiko sa tiil nimo? Gani, yan mo anak mo dito karon. Budot ba, budot. Maglahi na nung itripingan na mo ng kuan bayuta ba? Kagod. Sige, mga i-master to ninyo ba? Sige, one, two, three, start. Ha? Susi. Oh, let's go. Sige, i-master ninyo to. Okay. Sunod ha, sunod meeting One. na to. Dapat, sige, One, two, three. i-perform tong katong ni baba na. Okay, one, two, three. Last na para makauli na mo. Sige. One, two, three, go. Paro-paro paro G, pa paro paro G, paro paro G, pa paro paro G. Pabo. Na, tudluin na sila. Ikaw masa nga magtudluan na Tudluin sila. dyan niyo kani tudluin ni. Kaso dapat inigbalik niyo sunod master na mo atong Paro paro. down, i-down inyong kuan. Sige, boss. Sige na, sige na. Ano? Dapat, boss. Oy, sa Merkulis ha. Okay, go.